Hello mga kaabay, kasari, katindera, mga kabisda dyan, ang gabi sa tanan, o karon no, ang atong video, magkaroon sa arinsta o gamay, kay grabe na kagubot ang atong mga display, parehan ng mga shampoo, no, kung atong makikita, makikita, atong makita nga ang mga shampoo, nga mga putol-putol, atong nagkatag na, so atong i-arrange o gamay, kay aron magwapa sa atong mga display, no, nan, ato lang gidali-dali kay daghan pa katay buhaton, so ako lang nang i-arrange kay murag tan-aw nako di na jud kadimao mo na no nga pagwa naman siya nagdimao sa atong kinahanglan nga atong i-arrange ug ang uban giputol-putol kay para nga para ma-arrange siya, so atong putol-putolon atong iusag-usa para ma-arrange siya dinaasad ko dihay. Wala ra na akong iputol-putol kay naamay mo palit og kanang tunga sa dosina o sa kadosina, so ato na lang arrange gyapon diha, wala na nato putla kay para kung may mo palit og half dozen ato ra din ihatag, so kana siya mga putol-putol na siya yung presa ng cream silk nga sobra man siya sa unom, so wala ra nako giputol, ako ra gi-display yang kanang naay mga mugbo na daan, so mao nagiputol. May nang iana siya kay para i-arrange nato siya kay para ug naay mo palit, so dito na lang takuha no, dili na ta magpatagbot kag pangita og asa naka-display kay tungod puting kagubot. Kung natay time nga natay oras gamay nga maka-arrange, so atong i-arrange sa mani-ani sa maayni na arrange sa gamay kay aron tan-aw sad nato nga matawhay ang atong pananawan nga murag dili kayo gubot ang atong tindahan na yan kasi na naron o kani kay kanang wala na siya wala siya kayo nakaputol, pero nakabot siya og sa tunga sa dosina o sa kadosina mo nang wala ra giputol ug ato lang gi file ato lang gikuan nga para dili na siya magkatag-katag nga naka-display siya nga inig bangita nato na ay mo palit dito ra ta hatag, dili na ta matagwa pag nang ukay-ukay kay kung sige tag sa magkakatag, so mao na kinahanglan nga ato jud siya i-arrange ng mga kabay siya ug diri nasib ko ayo akong ipakita nga nausik siya kay akong ipaspasan sus karon kay piswit din siya kay surprise sa iyang linya na nakinahanglan kong kunting, so papakita ko pero nausik na siya ko di bali kay ato man siyang gamiton og maligo tama ra natin siya mo gisimhutan kahumot gyud sa Palmolive na pink humot, so pwede ra na nato siya i-shampoo karon ang sansag na sad tag-as pa kayo wala pa gid siya na ibanan, so dosi ka piko na lang kay para ug naay mo palit kana ang atong iyong naihatag kaysa dito pa ta mo kuha sa mga gisabit nga kana ang tuwa sa paasa ko kana tag mo na gipiko-piko lang nilang nato putol-putolon kay dosi pa man siya kabuk og kaning close up ug ato nakita na siya kalima lang siya kabuk siya kabuk tunga sa kusina, so ato na siyang kating-katingon og atong bangagan kay aron sayon na sa pagbitay bangagan nato siya para nagbitay nga hindi na mo palit, so dito hapos na kayo ang atong paghatag, dili na ta mo sige ukay sing ukay hantod nga makatag na sad, so mao na mga kaabay nga kinahanglan jud nga natay time gamay i-arrange na to ang atong mga display kay para gwapa sama sa patindira charot, bye.